Ingon si Oliver sa kuha nga ipadapalin sa daw ang cart. Og paglantaw na ko niya, seryoso kayo siya gnaw. Ngamurag, nagpakaloy ba? O gikisan lang ko niya galit while ga drive ko. Okay, nakainom naman ko, ni-response ko siyahang mga kas. Og ako adyod nga gihunong ang car, bahalag na ami sa tunga-tunga sa kalsada. Pero tinanamong keys sa sulod sa sakyanan. Ang kamot ni Oliver, bisan asa na mo padulong. Musaka naman, huwag mo paubos na saan. Nisamot ko kahubog sa iyahang mga halo. Ang grabe jaligin. Nanginit nagmaayo, ako ang kalawasan. Huwag sa gikalit bitaw niyag bira ako ang daras sa may liugan. Kayang buing, mopaubos naman siya ang halok. Gikan sa kong liog, padulong sa kong dugan. Aha ka dyan lagi. Pero nangaiking na lang may, kay naa may Mr. Pato sa mga likod. Gadali-dali tawon kog fix akong kaugalingon, og mura kog naabot sa laing planeta. Paglantaw na kong Oliver, nagngisi rajod ang buhingoy. Sa mga to, agadali-dali po dyan kog palarga sa sakyanan. Aha ka dyan lagi. Pero sa tinuod lang, giganahan baya unta na ko. Kaso kay walay batasan ang driver, kay giputol amo ang eksena. Wala na lang dyan may paabuta nga makaabot may langit ba. Ang bitaw. Sa mga to, nga pag-abot na mo sa hotel, munaog nung tako. Pero ningon si Oliver nga pwede ba daw na ako siyang ihatod siyang boarding house? Akalagin. Muna-muna na gani na akong drive para lang makaabot og safe diri sa hotel. Dayon mingon si Oliver nga mag-check-in na lang po daw siya sa hotel. Sa moto nga ako siyang gialalayan kay hubog naman kayo siya. Ihap akong gipaulo sa iyang jacket kay lagi medyo nagisi ako ang dress nga gisuot tungod sa iyahang pagpira giniha sa car. Pag-abot naman sa mong room, galibog pa ko og asa na ako siya ibutang. Kay isa raman ang bed. Una-una na ako og sa ubos na ako siya ibutang, wala may hapin. Mapanuhutan unya si Oliver. Sa motong wala ko'y choice kundi ipahigda na lang siya sa bed. Ug bahalag sa salog na lang ko matulog. Pero miana na si Oliver nga, hali sa clear, tapad sa tap. Ako siyang giingnan, nga hilom ragod Oliver, ikatulog na naimong kahubog, kay matulog na sab ko. Patalikod ang tako, pero gibira ako niya galit. Motong nakahigda intawon kog baha, o gigakos ko niya daman. Murad kog mamatay kay dili ko kaginawa. Ingon pa siya, nga dari lang sa good ka clear. Sa motong wala na ko'y nahimo. O pagkataod-taod lang, nakabantay ko nga murag nakatulog na siya. Kamulo din ko gahawa siya ang tapad. Sa motong ang pagmata na ko, kay natingala ko kay naan ako sa sofa. Pagtingin ako, wala man si Oliver. Pero murag na ay nagtingog sa CR. Base naligo siya. Taod-taod ana ni gawa si Oliver, og ni good morning siya sa kuha. Pero wala na ko siya pansina. Ingon pa siya, nga pakaligoo na daw ko kay mamahaw pa mi. Pero wala dyan ako siya panumbalingan. Pero gasigki siya pamugos og pangagda sa kuha kay lagi daw na pa siya'y duty. Pinaglagot naman ko, nisulodan lang ko sa CR, og naligo ko. Sumoto nga paghuman ako pangandam ng lakaw na mi. Well nami sa sakyanan, nagsigi na gunit si Oliver sa kong kamot. Ugingon siya, nga sorry kayo gabi, Claire. Tubagpod ko, nga okay ragod Oliver, hubog man punta gabi ikot. Ako siyang giingnan, nga salamat sa paghatod ha.
tubag siya nga, dili ko mo dawat og salamat niya. Tubag ko niya, ha? Unsa man gusto nimo? Tubag siya nga, kisra. Aha, kalagay. Ako siyang gignan, nga saba diha, Oliver. Dinungutan na si Oliver sa kuha kung unsa kong oras na mahuman. Itubag ra na ko siya, nga ambot kahaani, basin sa yora. Tubag si Oliver, ah sige, chat lang ha kung human na ka. Pag-amping permiclear. Dayon idol siya na ako o gikisan niya, ako ang forehead. Sa motong hapon ako nakuli sa mumbalay. Ibutang ra na ako ang bag sa sala, kay lami naman kay katulog pa. Inaliging gikantag maglakaw, kapoy man siyod kayo. Pag human ako ilis, kay nihigda na ako while nag-cellphones ako. Nakitaan pa na ako ang gi-upload na picture ni Oliver nga na-caption nga, "Right ring for the right lady." Ako ang namagong gibalik sa iyang sing-sing. Then taod-taod ana kay nitingog ako ang messenger. Pagtanaw na ako, si Oliver. Ingon siya nga mulaag daw siya diri sa balay. Huguan na daw ko na'y problema, kay nananghe na daw siyang kuya. Dayon natulog na ko kay lagi, katulgon kayo ko. Nakamata na lang ko ana kay gipukaw ko ni Yayang, kay magpatabang daw siya gihimog mango float. Pero before ko nitabang, naligos ako. Pagawas na ko sa kusina, natingala ko kay daghan man kaayong giluto si Yayang. Nangutana pa ko niya kung anong daghan siyang giluto. Ningon si Yayang nga si kuya daw ang gaingon. Basin daw na ay bisita. Then pag human mo gluto, wala pa si kuya. Sa moto nga galantaw-lantaw sa Kog TV. Og timing kaayo kayang salida kay Crazy Beautiful You. Idol biya kay nako ang cat niya. Sa moto nga while busy kay kong galantaw sa TV, taw-taw daana kay naay ming busina sa gawas. Dali-dali din kong adto sa gate. Unya, pagkita na ko kay familiar kayo ang karba. Og si Kuya Pajod ang unang minaog. Dayon, ning naog na si Oliver. Natingala jud ko. Siyang gingnan, "Naaligi ka, Oliver." Tubag pod siya, nga, "Hi, Claire. Gaingon bitaw ko ni mo ganiha, nga monhi ko." Medyo na-shock jud ko. Kaya ang bisita din ni Kuya, kay si Oliver. Sa moto nga nangaon nami, pero si Yayang, wala siya midungan sa moa kay mga laba pa daw siya agtiwas. Then while gungit-hungit ko, wala jud ko ka-relate sa giistoryahan ni Oliver o ni Kuya. Dayon, gikalit na kong tawag ni Yayang. Nangutana siya kung nganong nagisi daw ako ang tres. Aha ka. Nisiga yun akong mata nga murag matukan ako sa kuang gikaon. Gikuha man di ay ni Yayang ako ang dress. Huwag ihapang gipakita sa ako. Nakapangladok jud ko. Wala o kay bawog unsay akong itubag sa pangutana ni Yayang. Nilantaw pa ko ni Oliver, pero aha ka kay gangisi lang siya. Huwag nilantaw sa ko ni Kuya, unya gataas-taas na naiyahang kilay. Nangutana po na siya kung ano ligi daw ako ang dress. Mura na kong mabuang unsa akong itubag nila sila ang pangutana. Si Oliver Gyod ang salanani. Ang mata nilang tulo kay naara sa kuha, naghulat o gunsay ako ang itubag. Ingon ko, "Ay ka na." Hagalagot ko ay kay maglisod kog hubo ana. Sa kalagot na ko, gigisi na ko para lang mahubo kay arang sakita man sa kong ulo. Medyo nakaginhawain tawon kog tarong sa kuang gitubag nila. Og si Oliver, wala jud in tawo ni tingo. Sa moto nga dali-dali na lang jud kog kaon kay murag wala mito o si kuya. Then pag humana na mong pangaon, nang hinlo na ko sa mong gikanan. Musulod noon ako sa kong kwarto pero gitawag ko ni kuya nga ato bangon daw na ako ang bisita.
abi ko man og iyahang bisita na si Oliver. Ako man daw kuno ang gipamisitahan ni Oliver. Sa moto nga nilingkod na lang ko sa may atubangan dapit ni Oliver. Og si kuya, kay nisulod na siyang kwarto, kay magpahulay sa daw siya. Sa moto nga nidool na si Oliver sa kuha o nitapat. Ako siyang gingnan, ngayati jud ka Oliver ba? Malaparuhan jud ti ka lagi karon. Wara ba kalimot si mong gibuhat gabi iba? Ni Ismael na siya niingon, nga ga-blush-blush lagi ta karon Claire. Haka jud lagi. Mo-distansya unta ko niya, pero mo-isbog man yun na siya. Dikit pa jud kayo. Ako siyang gingnan, puyo ra good sir. Dikit ra kaayo ta ba? Tubag siya, nga mas dikit kaayo ta gabi Claire. Ahaka jud lagi. Ako siyang gingnan, nga puyo ra good Oliver. Nata sa balay, naa silang kuya ba? Dayon ni hunong nasa na siya sa iyang gibuhat o gapuyo naglingkod. Nagtapad na siya sa kuha while nagtanaw kog salida. Tawad-tawad ana, ingan siya, nga muulik na daw siya kay medyo gabi na daw. Sumutong ako siyang gikuyugan paingon sa gate. Pero naingon na siya, nga musulod sa daw ko sa iyang car kajot. Natingalap ako, pero sige gud siya pamugos. So kay humok man ko kasing-kasing, nisulod ko si hangar. Dinangutan ako niya, unsa man. Dahil nikis na siya sa kong forehead, o niingon, nga I love you, Claire. Mura pod kog nabungol siyang giingon, mong mura kog wala kaliho. Ingon pa siya, nga mauli na ako, Claire. Hamping ka permi din niya. Mabalik ra ko. Pawalay na ha. Ay nasigilan ta og TV. Good night, Han. I love you. Pero wala gihapon ko nakatingog oy. Mura jud kita, hey, akong ba-ba atong nga time. Na jud unta ko'y gustong ipangutana kaso akong ba-ba, mura jud og kita, hey. Ninaog na lang ko og ako ara jud naingon kay amping sa pag-drive, Oliver. Sa moto nga pagsunod na ko sa kwarto, daghan kikog pangutana sa akong kagulingon. Nganong ga I love you naman siya eh. Halaka. Nagtotoko lang jud ko sa may kisame. Gusto nta ko manawag ni Oliver pero offline man siya. Dayon pagabuntag ana while namahaw mi. Grabe na sad nga panungog ni kuya. Kay lagi, taas daw ko no kayo kog hair. Mora ko no roughensin. O gisungog na pod ko niya about sa kong dress nga nagisi. Nagdali-dali na lang jud kog kaon. Ahaka lagi. Iha pa jong gipunan nga lipay kuno kayo ko gabi. O blooming daw kuno kayo ko. Ahaka jud. Sa mga to nga paguman atong hitabua, nabisi ko sa kong work. O wala naman sad gachat si Oliver sa kuha. O hangtod, sa miabot ang birthday sa kong kuya nga sungugan kayo. Sumoto nga busy kay ko kay hands-on kay ko sa pag-prepare. Apil na po ang pagluto-luto o pag-decorate atong birthday sa kong kuya. Sa'yo palang gahimon ako mga desserts, mango float, fruit salad, mahablangka, leche flan o uban pa nga paborito kayo ni kuya. Samot na ang biko. Dayon nag-order lang po mi ato og lechon. Og naay cake nga 3 layers nga customized nga naay uniform sa police. Mga hapon ana kay naabot na ang mga bisita ni kuya. Nga kauban sa trabaho og apil na pod amo ang kaparentihan. Saba na kay balay kay nag video kay sila. Perte na nilang kanta-kanta. Dinanawag man amo ang parents. Mong nabisi si kuya og tubag sila ha. Sumoto nga ako na po'y ga-entertain sa mga bisita sa gawas. Hinoon, kaila naman ko sa ubang kauban ni kuya sa trabaho. Dayon ako'y familiar nga tao nga nakita diadto, nga murag wala pa man ni kaon. Si Oliver. Dako kay kog ngisi nga miduol niya. Siyempre, ni-smile po siya sa kuha. Ako siyang gingnan,
Nga nung wala mga kanapil dito. Ale, pagkauna. Tubag siya. Nga dungan na ratakli. Hamang nakaismile ko. Huwag ko siyang giingnan. Nga busog ko man ko. Pero sige na lang. Mukhaon ko para nimo. Ahaka dyan lagi. Dali ra kay na nakabarog si Oliver ug ako a siyang gidala sa kusina para medyo private. Bitaw. Nakitaan pa mi sa among mga barkada ug nangutana sila kung mao na ba daw to ako ang giingon sila. Ha? Pero ni smile ra ko. Then ingon kong Oliver, nga bigog dili ka mo ani. Tubag siya nga dili man ta ko moari clear. Pero niingon manggod si kuya nimo nga nangita daw ka sa kuha. Perte dyan akong katawa ah, kay wala bi ako gaingon ato. Tubag ko niya, ay da, tuo man kang kuya nga butbuton man to. Tubag si Oliver, so wala day kami ngawan ako. Nahilom kog pinakalitoy. Alangan man og muingon ko gimingaw ko siya ha. Sa moto nga gi-change na ako mong topic ko eh. Sa moto nga paghuman na mugkaon, nigawas na mi o naglingkod-lingkod mi sa may sala. Mug ako mga barkada kay perte gihapog panungo. Then tawad-tawad ana, gitawag lang ko galit ni kuya. Kaya dali-dali pod ko kay abin ako na siya isugo. Pero, nakita na ko si Paul. Nga si kuya, nga timanasa ni si Paul be, pakanasa. Mura pong nangurog akong tuhod pagkita ni Paul. Ahaka, nga nung naaman siya dari. Ug ang ubang mga kauban ni kuya kay kabalo man sila nga nagkauyab mi. Gisungog pa mi nila nga muling ibalik na ba daw. Pero igo rayod ko sa pag-smile-smile. Ningon pa na si Paul. Nga clear, dungani ko kaon be. Baga jud kayo siya gnawo. Pero ako siyang giingnan, busog pa ko Paul. Tubag siya, uban nilang sa ako dari clear ba. Sumuto nga nilingkod na lang ko siya hang atubangan. Alangan man og didmaho na ko siya. Pasin ingnon ko nga wala pa ko ka-move on. Og well gakao na si Paul, nagsigisab og vibrate ako ang phone. Paglantaw na ako, ga-message si Oliver. Ingon siya, nga ka-happy man clear ay. Sumotong gipangita sa kong mata si Oliver. Pagtanaw na ako, gaabot ihang kilay nga lamion. Napay mata nga murag ka pa ako na. Pero, gidadmara na ako ihang message. Kay dugay manuhuman og kaon si Paul, nag-message niya sa si Oliver nga, dadma man kay takaroon clear. Kay happy man o. Kay medyo nasungot man ko ako siyang gireplyan. Nag-selos ka no. Dayon ako siyang gitanaw og wala yun siya ni smile sa ko. Pero igo na lang gisin ni Oliver ako ang message siya. Tawd-tawd ana, nikuha na siyag ilim nun. Then mutindog unta ako pero gigunitan manipol ako ang kamo. Ngun siya, ngayaw sa kugbya ay dariklir. Sumotong nilingkod na lang kugbalik. Then paghuman niya gaon, niagda pa na siya sa kuha nga mo inom o sa dami. Pero nibalibad ko, kay na ako'y mga barkada nga gahulat. Dayon taod-taod ana, kay gitawag na sad ko ni kuya. Ningon si kuya nga aduon sa daw na ako si Oliver, kay mauli na daw. Ingnon daw na ako siya, nga di sa siya pauli o ni kuya. Gadali jud ko gawas o gipangita na ako si Oliver. Pero wala na ako siya nakitaan. Gipangita pa na ako iyang car. Ug dito sa unahan na ako nakita nga nakapark iyang white na car. Pag-abot na ako sa iyang sakyanan, gituktok na ako ang bintana sa may driver's seat. Ug dugay pagyod kaayo niya giabrihan. Natagbaw pa kong panuktok. Then pag-abri na niya ako siyang giingnan,
Unyara daw uli, ingon si kuya. Sayo pa kuno kayo pa. Tubag siya, nga basin makasamok ra ko sa inyo hang pol ba. Muli na lang ko. Tubag ko niya, lanaon sa maka Oliver. Gipakuyogan na ragani ito ni kuya sa kuha. Kay busy man siya entertain siya ang ubang bisita. Tubag siya, ako di ay, bisita man sab ko ni mo. Nakuyawan ko gamay siyang gingon. Huwag siyang gitubag, nga lagi. Mong dali na dara kay ikaw na sad akong i-entertain. Daniingon si Oliver, nga muuli na lang lagi ko. Oo, tinood nga gaselos ko. Pero nga nung magselos man ko, Claire, nga wala man antay kita. Nga nung magselos man ko kung nakailaing kauban. Samot na si Paul. Dayon nahilom ko. Nahilom ko si Hanggingon. Dayon nisulod ko si Hangkar. Pagsulod na ko, gigakos ko niya. Og ningon siya, nga kuara ka, Claire. Ako ara ka. Dayon, gikisan ko niya sa kuhang lips. Hangtod sa nagkalalom o nagkalami amo ang mga kiss. Murag wild kayo si Oliver. Bisag asa na lang mabot iyahang mga kamot. Labi na sa kong paa. Nga iyahang sigihan o kumot. Huwag nanginit na putugtaman. Grabe ang gipuhat ni Oliver sa kuha. Pero nikalit naghunong si Oliver siyang gipuhat. Ningon siya, nga before nga na'y mahitabo sa tuwa, gusto sana ako nga mahikot ka sa kuha. Ni-smile ra ko. Huwag ako siyang giingnan nga mamalik nami kay basin gipangita nami ni kuya. Sa moto nga namalik naming duha ni Oliver. Pagsulod na mo sa gate, kay naglantaw yod silang kuya o apil na iyang kauban o apil si Pot. Nidiretso din mi sa sala kay naanan dito ako mga Jomega. Huwag ako silang gipilailan ni Oliver. Mga bayet, si Oliver di ay. Akong friend. Oliver akong barkada di ay. Si Sofia, si Sam, si Mary, si Alex o si George. Pero nireact kong duha ka amiga nga bayo. Ngayon si Alex. Nga Alexa sir, Dili Alex. Ingon po si George, nga Georgia sir, not George. Nice to meet you. Dahil nakipag-shake hands silang tanan ni Oliver, og gasugod na silag panungog sa kuha. Ingon sila, nga sir, ang pingi ba ni mong bayi ha? Gikan pa intawo ni og heartbreak. Ahaka dyan lagi sa kong mga Jamaica. Tawad-tawad ana, mitindog ko kay magkuha ko og dessert. Pero, nikuyog na si Oliver sa kuha. Kay ingon siya, nga dili daw siya gusto nga mahago ko. Kasweet ba? Well, nami sa kusina, iyahan ang gikuhag kalit ako ang kamot. Huwag iyahang gisuot ang sing-sing. Nangutan ako niya kung unsa ni. Tubag si Oliver, para nimo, kay sugod karon, manguyab na ko si Mohaklian. Wala ko katingog, oy. Murag dali raman kayo. Murag dito ko gipamaak sa mga hulmikas, oy. Lami kay isyagit, lami ambak. Basta kay gikilig ko, oy. Huwag ko sabot sa kong feelings. Pero nangutan ako niya kung anong sing-sing man. Tubag si Oliver, na namanggod ni mo akong kaugalingon. Nanapod ni mo akong nahuna. O kasing-kasing. Harag ako ang lawas na lang ang kulang, Claire. Pero sige lang, maimuhara ligin ni Pohon. Maong perte dyan akong katawa. O gikilig pod kayo eh. Tagos kayo sa kong kasing-kasing ang iyahang mga banat. Sumoto nga pagkuman ato ng hatag na may og dessert sa mga bisita. Nagkabikil pa yun na silang Oliver og si Paul. Kay lagi, nakainom na pod. Naghinagitay nga mag-sparring sa daw sila.
motong perte po na akong pugong-pugong. May gani, kay nadala ran akong istorya si Paul ug ni Uli siya. Tawtawd ana, ni Uli na pod si Paul. Ug tawtawd ana, ni Uli ra pod si Oliver. Ahaka jud lagi. Sa mga tong asukad ato, gasigin nag-chat o tawag o video call si Oliver sa kuwa. Always na po siya nga nag-update kung asa siya o unsa iyang gibuhat. O tagagabi po, siya akong ka-late na ito. Mabilar in tawon ko. O usahay, dili pa na mo palungon na mo ang video call kay para daw inigin sa'y unang makamata kay siya daw kunoy mamukaw. Kuyawa lagi ba? Basta kaging ana ka-sweet ang mga relasyon, bisag wala pa may layban. Dili mo po na ako ma-deny, nga na ako'y feelings para kang Oliver. Kinsa magod po'y dili ma-fall niya. Gwapo na, butan pa jod, o gentleman. Halos tanan kay naana niya. Pero mahadlok ihapon ko nga masulod sa relasyon. Kaya huna-huna na ako, what if pareha silang Paul? What if pasakitan ng gihapon ko niya? Motong giampo na lang dyan ako nga unta, hatagan ko og usa ka lalaki nga dili ko pasakitan. Kanang i-love ko for who I am. Kanang i-love jud ko og taman. Then one day ato, nikalit lag abot si Oliver sa mong balay. Sunday morning to siya. Nako sa terrace ato nga gihigop-higop sa akong kape. Huwag nikalit lang siya abot. Wala jud ko ga-expect. Kaya wala man siya giingon sa kuha, nga bisan sa chat or tawag lang, nga muani siya. Napa siya'y pa surprise-surprise kunuhay. Gisugat din nako siya kay. Ni good morning siya sa kuha, huwag nihag po na siya sa kuha. Huwag nang invite na si Oliver, nga mang laag daw mi karon. Siyempre, sugot dayon ko. Sumoto nga naligo sa ko, dayon ang lakaw mi. Pero, natingala ko kay pag-abot na mo sa city, wala man mi ni hunong. Sumoto nga nautaan ako niya kung asa mi padulong. Tubag si Oliver, at dutas sa mo ang balay. Nashock jud kayo ko. Sa ilahang balay daw. Ako siyang ingnan, nayabag naman ka Oliver. Anong dalhon man kunin mo dito? Tubag si Oliver, nga ipilailat ka, bisan dili pa kita clear. Ako siyang ingnan, nga buing, dili pa ko ready Oliver ba? Mamalik na. Pero ni katawa raman hinona siya o gigunitan akong kamot og niingon, may nang ipailailat ay kadaan clear para maikog na ka kung dili ko ni musugton. Aha ka jud lagi. Lamia iligid lagi. Ug yatubang na lang nako sa gawas. Ug didto ko ningisi og taman. Pero nashock jud ko kay niingon man na si Oliver sa kuha nga mga 2 to 3 days daw mi nga magstay sila. Ha? Aha ka. Nabalaka jud ko kay wala ko kapanang hinikuya. Pero ingon si Oliver, nga nananghid na daw siya ni kuya. Huwag ako mga sanina, naa na daw likod siyang sakinan. Iyahan na daw ang gipaandam ni Yayang. Haha ka, andaman kaayos siya. Sumotong wala na ko'y nahimo, kundi ang mukuyog na lang yun niya. Nihapit kami sa Osaka Mall kay nag-grocery pa siya, kay dalon daw sila ang balay. Namalit po may mga sanina para sa mga bata. Apil po siya ang mga pamilya. Kaswerte ba sa pamilya ani niya kay daghan kay siya gipamalit. Sa mato nga nagbiyahe namin ni Oliver, mga 3 to 4 hours po among biyahe gikan sa syudad. Layo aman day sila. Pero nice kay ang biyahe kay nice kayo ang mga view. Ang among gibuhat po kay kung naa may ganahan nga mga view, kay mohonong jud may para magpa-picture. Nalingaw ra pud ko sa mong biyahe. Ug sa diyang hapit na may maabot daw silang balay,
Gaabot na dyan akong singot. Bisa naka-aircon ang salod si hangkar. Mora jud kog atakihon ba? Mora kog ikabuhi nga wala ko kasabot kod. Og syempre ang pangutana nga, what if dili ko dawat sa iyahang pamilya ba? Aka lagi. Sumoto nga na jud ang mama og papa ni Oliver. Nigreet ko nila. Istorya-istorya pod me. Diniingon ang papa ni Oliver nga, ikaw ang uyab ni Oliver gang. Welcome sa mong balay. Pasensya eh, kay gamay ra mo ang balay. Mutubagon ta ko sa papa niya, pero niingon na si Oliver nga, oo pa, uyab na ako, si Claire. Ako agi nang gilantaw si Oliver. Og naapod ang ate ni Oliver dito. Gitarong dyan ako glantaw ang ate ni Oliver. Pero dili lagi to mao ang naa sa wallpaper ni Oliver ba. Nga niingon siya nga ate daw to niya. Og nakaginhawa rajud po kog tarong. Kay dawat rapod ay ko sa pamilya ni Oliver. Mga buutan pa jud kayo. Og mga hitsurahan po. Sa moto nga perte na namong tabi sa mama ni Oliver while nagluto mi para sa amuang panihapon. Dito na ko nasairan nga papa og mama ni Oliver kay mga teacher diay. Iyang kuya kay police pod. Ug iyang ate kay teacher. Mga professional yod sila pero simple ra kayo sila. Tinungutan na ng mama ni Oliver kung aha daw mi dapit unang nagkaila ni Oliver. Imbis kay motubag na ko, wala ko kabantay nga naapoday si Oliver. Ug siya nito bagong niingon nga, ni para na siyag patrol karma. Kay guwapo daw ang driver. Siyempre, ako'y driver ato. May gani kay jamming rapodihang pamilya ug pyerte na namong pangatawa. Pero, ahaka jud ni Oliver ba? Ug niingon ko, dili taon, pataka ra makadira ba? May gani kay jamming rapod kayo iyang pamilya ug hugyaw kayo ang panimalay kay perte ng sinungugay. Daghan na po't kay may picture nila. Tinangutanan ng mama ni Oliver nga, unya dong, kanusa pa man ta mamalaye ani. Mura dyan kong natukan sa kong kaugalingon nga laway ug lami kay ingon nga, dili pa man mi uyab anante. Pero wala na lang ko nagdingog ug nitubag si Oliver nga, puhon ma, ug mauli na ang mama ug papa ni Claire. Diretso din ta sila ha. Ug hangtod sa nanguli na ang mga giso ni Oliver ug iyahang mga kaparentihan. Ug ang mama ug papa ni Oliver kay nangatulog na sad. So nagkahigayon jud mi ni Oliver nga mag-istorya nga kami lang dyan duha sa may tiris. Ug didto na nako siya gipangutana about sa wallpaper. Nahilom siya. Ug ingon siya, sorry Claire. Pasensya kayo. Kay that day manggod, diba, nagabuwag mi sa kong ex ato. Gusto na ako siya kalimtan. Unya nakalimot ko nga siya pa man di ay ang naa sa kong wallpaper. Ako siyang gingnan. Sus. Love pagyuday ni mo imuhang ex. Tubag siya. Naka-move on ako siya karon. Nao karon para mag-start og bago. Nakalimta na ako siya, Claire. Tungod nimo. Gi-fix ko nimo. Imuha ko ang gibuo. Og thankful kay ko nga nabot ka sa kuha. Dayo ni hag na siya sa kuha. Pero ambot lang kay na-touch pud ko si hanggingon. Og ni hag pud ko niya. Swerte pud ko nga niabot siya sa kong kinabuhi. Ihapong gi-fix ang ako ang broken heart. Sumuto nga nakadesisyon ko nga final na jud. Sugto na nako siya. Kay moro yun akong ipaabot nga i-open ni niya nga topic. Pero nibanat pa na si Oliver og ingon nga, Claire, moon ka ba? Tubagpod ko,
nga bakit? Hingon siya, kasi ikaw ang mundo ko. Corny kaayo pero gikilig man ko eh. Ahaka. May banat pa na siya usab nga. Akong gugma kanimo kay murag pliti sa jeep clear. Tubag ko niya, bakit? Ingan si Oliver, nga dawata palihog. Dako ag ngisin ako eh. Gikilig jud kog taman siyahang mga banat. Mura jud kog mapungkag. Bitaw. Dayon gikuha na ako akong phone sa bulsa. Ug na ako'y gitay. What if gisugot na tika? Basaha ang naka-capital letters. Dayon gisend na ako siyang messenger. Then ako siyang gilantaw nga ipalantaw ang ga-message siya ha. Dali kay siya naka-check siyang messenger eh. Then iyahang gibasa. Hanisiga dyan na iyahang mata eh. Perte dyan na akong katawa. Lipay kayo siya. Hadako kay siya ngisi. Nangutana pa na siya. Gisagot na ko ni mo clear. Nitando rako. Ogi kakos ko niyag taman. Moragin siya dili katoo. Ngayon si Oliver, nga salamat kay Claire. Ngayon mo kong gihatagan og chance nga makuha ka. Dili ni na ako sayangan. Dili na ako ma-promise si Muha nga mahatagan tika financially. Pero sure jud ko nga mahatagan tika sa kong pagmahal, pagpalangga. Promise na ko nga i-love tika per me, Claire. I love you, Claire. Ugi enjoy ra namong moment together. While naghag sa usag-usa. While naglantaw sa mga star og sa moon. Ug hangtod sa naka-decide namin ni Oliver nga mga tulog na. Hingon siya. Ngahan. Ari lang ta sa kwarto matulog. Promise. Mag-behave ra lagi ko. Mubalibad unta ako pero gipira naman ko niya paingon siyang kwarto. Wala na ko'y choice, kay naan ako sa sulod. Sa moto ang nang higda nami. Nagpiyong na siya, wala ko kay nagsiga pa ang mata. Kinilagyan wala ta maanad, niya na imutanday sa itong mga paaba. Di jud ko katulog ani. Gasige ra jud ko takilid. At tubang, dahil mo talikod na po. Ingon si Oliver, ngahan, katulog na. Ayaw naglihok-lihok dira kay basin makabulls ay ko karo. Naiging jud ko siyang bullseye oy. Murag lain man paminawon.